Hila ka na eh. Very good, very good. What's up guys? Na meron sa Ukay-Ukayan dari sa Argao guys. Laki. Gawad, happy birthday. Hindi ganun kadali yun. Si Abloy. Yo ka si Abloy. So, okay, mindari kay sale man. Oras karon is nasa mga 7 PM. Wala pa makabili. Pili na. Live show kayo lang kon dito. Na sila ay CCTV. Again, more power kagawad. Don't forget, may sumusuporta sa iyo. Mura na. Puro bayaran. Nakapili na kaki. Ako ba nakapili? Ayan. Ayos, ayos. Ayos, Bloy. Kana. Wala pa kanya kiss. Kana. Kanina, wala alis kanina oy. Hila ka na eh. Very good, very good. Halo ka mama, Bloy. Silong sa tadere guys, kay ulan. May tuloy na shirt sa Abloy. Abloy, unsay mong ipangita di Abloy? Unsay ipangita ni mo di Abloy? Ay, autism na ba? Unsay ipangita ni mo? Unsay mas gwapo Abloy? Ako ikaw. Pili good Bloy. Pilihan ang pinakamahal Bloy. Mura man gyapon, libre naman. Hindi na pilihan ron. Kana, laki na. Stretchable man sa ito siya. Pae. Yes, nakapili na gid siya guys. Nasuya rin lagi ko. Pabe. Yan guys, dagan na kayag ko. Lagay na kay short. Dagan na shorts. Yan. Yan, may t-shirt na si Abloy. Ayos. Smile Bloy, smile. Oy, laki na oy. Yan Abloy. Oh, laki. Bago lawas oh. Oh. Ano? Tayo, bayad. Hindi, wala bayad eh. Yukas. Abloy. Nakita na ka Bloy? Nindot na Bloy. Stripe Bloy. Liyan ang nindot Bloy ah. Yan. Hindi man yung mamasakto ang kanina. Na, pigo. Yan, magbabayad na kami guys. 60 pesos rin siya guys. Shirt niya. Thanks. Yeah. So guys, mga kabisaya, sa mga pag-shopping diri sa Ukay-Ukayan ni SHELLA'S Ukay-Ukay. Diri sa Argao. Pilit sa Generica o sa 7-Eleven. Balik namin. Og na meron sa 7-Eleven Argao guys. Tumalit ng ice cream. Para yatag sa mga bugoy sa mo. Dala ice cream. Naibong mo gadala kog bag kay mabalik ra mag make sure that kung iyo. Ngam gay card.
Ukay-Ukayan na kami. This one. Happy, happy ka arawan. Uy. Sa. Ang saan dyan ang naong boy? Ang saan dyan ang tinsiyo? Talagang tinsiyo boy. Tug na boy. Tug na kaya? Tug na kaya. Ano kayo? Hindi pa, bet. Ano mo nakagihap? Ay, daan, ah. Ha? Sila yung daan. Plite. Ay, kung kataw eh. Ay, wala kong katawan, oy. Tagbaw. Gihap sa tagbaw. Kaya, maya na. Kailangan kong doktor. Diba? Ikaw. Nili. Okay. Puro 60. lagi ito ba? 100. Oh, 100 boy. Smile, be, smile. Be. Under. Sila mo pala. Iya bata. Napila na ni? Ano kayo ba? Ano? Wala ka kayo, balo. 5, 6. 6, 7, 8, 8, 9, 10. Oh, complete na. Hindi mo ba? Alright, let's go. Boy, nga lang gwapo mo ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para. Mga barkada niya dito. Ito mga taga-Argao yung mga bumigil. Ayan guys. Pagawas na may kay mabalik na may sa among balay. Dali. Bugoy ba ta? Tamara to. We're going back. What's up mga kabisaya? Shoutout kay Mernaline Vlog and Kuya Rick Boy Dayak Music. Thank you kayo ninyo guys. Thank you kayo ninyo. Pagkahuman de ato guys is nanguli mi sa mong balay after kay balik na make sure that dito ra na human ang atong vlog no. So first is dito may bukid and next is sa Sibunga kana is Argao kay okay. So dito ra na human. I hope nalingaw mo ug nagakatawa mo. Salamat kayo ninyo guys. And then dari naman tapos kung bago pa lang ka sa akong channel, kung Bisaya ka, subscribe na.